Ay maltikap ko ba? Oh, nagkumang guys. Kumati ka ba guys? Pero, ha? May sa lagi, bato na may. Ha? 700 good. Bulingit pa kaya masakwa. 700 good. May. Ya, Ano nga number? bo. Ano nga number? Like ko. Guys. Nakalisod ko guys ha. May kinabog ko guys. Lord! Lord, respect Lord! Lapit ako malam. Lapit ako malam na guys. Panikabot guys. Kaya ang sakyanan, naguba. Ang usap ko sakyanan, nagbiyahe. Lord! Sarap. Hindi makarga ka na. Lord! Sabi mo, Guys. Tayo man mo guys. Lord! tubig ata eh. Tulog bro. Tulog kami mo. Ayan, isibag. Dapat kagkuhan? Sa person? Yuta. Gulot sa ka. Kawat ka. Dali ba? Yuta. Panikabot guys. Yuta na guys. Guys. Lama mo po siya guys. Ako na yung taburan guys. Ang kumpara guys. Kasi magawa sa kugunting. Hindi ka malamba. Ay, ka-joker. Manag pangumpra. Ano, balik po ko guys. Katulog ko mangumpara ron. Diskarte lang. Diskarte lang ang ating buhaton. Pilang sako ano? Mangga. Kugunting. Gunting dire. Kasali mo ba ng buwan ay? Oh, gunting dire. Gunting. Kaya naman pa nga. Kada pagkakatuloy na, wala apit lang yung kabing nito. Lord! Yeah.
Dapat ko, request ka? Ini memang